Patay ang grade 1 student nga si Aaron Vergara human kini gidagit ug gipatay. Matud sa kapulisan na report nga nahanaw ang bata sukad pa niadtong Disyembre 14. Sa kuha sa CCTV alas 12:30 sa hapon niadtong Disyembre 14, makita ang bata nga gisakay og tricycle ug gida sa barangay Palid sa Leyte, Leyte sa silingang lungsod sa Kalubian. Misugat na sa ilang pananaw ang patayng lawas sa biktima nga anaa sa kasangbutan sa barangay Palid sa Leyte, Leyte. Nagsulob pa og t-shirt ug gitabunan og sagbot ang uni ini. Nasikop na sa mga pulis ang sospek ug miangkon nga gida ang bata sa hinusgutang barangay. Giangkon sa sospek ang krimen nga iyang nahimo tungod sa kalagot sa pamilya sa bata nga iyang gitrabahuan. Matud ni Police Corporal Randolph Carataw, investigator on case nga gitabunan sa sospek gamit ang iyang pad ang naong sa bata nga mo'y hinungdan sa kamatayon ini. Wala pa mo atubang sa mga tigbalita ang sospek nga naa sa kapulisan. Kasong murder ang kasong ipasaka batok sa sospek.